Hallelujah. Aniyan usab kita aron pag tuon sa pulong sa Dios, no? Hallelujah. Kaya nagingon ang pulong sa Ginoo nga ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong usab nga mugula gikan sa bakbak sa Dios, no? Nga nahisulat sa iyang pulong diya sa Biblia igsoon, no? Hallelujah. Kaya ang pulong sa Dios mo kini mo'y kalig-on, no? Mo kini ang atong kalig-on mga igsoon, ang pulong sa Dios, no? Sa panahon sa mga pagsulay nga mudangat sa atong kinabuhi, no? Ang pulong sa Dios mo'y magalig-on kanato mga igsoon, no? Panahon nga i-discourage ka sa yawa sa imong kinabuhi, no? Mawad-an kag paglaom. Kung nagtuon ka sa pulong sa Dios igsoon, dili gyud kadali ma-discourage, dili gyud kadali maluya, no? Ang uban tungod sa problema, kutloon na lang nila ilang kinabuhi aron matapos ang ilang problema, no? Dili kana maoy solusyon mga igsoon, no? Ang solusyon mao si Kristo, no? Siya mo'y sulbad sa tanan natong problema dinhi sa kalibutan, no? Ang gusto sa Dios nga mudangop kita niya, no? Mudangop kita sa Dios, ingon pa ang pulong sa Ginoo. Dangop sa Dios samtang may panahon pa, no? Muna na kung naatay problema, kung nagtuon ta sa pulong sa Dios, dili kita daling maluya, no? Dili kita daling makabsan sa paglaom mga igsoon, no? Muna nga dunay mga magwawali nagipadala sa Dios, no? Sa tanang dapit, no? Kaya nagingon ang pulong sa Ginoo nga isangyaw ang iyang pulong, no? Sa kamerkaduhan, sa ganghaan kung asa mag-abot ang mga tao, no? Aron ang tao mapahimangnuan, no? Mapahinumduman nga dunay Dios, no? Dunay Dios igsoon. Muna nga ang tao nga kulang sa kahibalo mahitungod sa Dios, dali ra gyung maluya. Kung gusto kang mahibalo mahitungod sa Dios, basaha, tun-i ang iyang pulong, kay mo ka ng kamatuoran mga igsoon, no? Ang kamatuoran mao ang pulong sa Dios. Mahanaw man ang langit ug ang yuta, ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa hangtod, no? Muna igsoon nga atong pagatun-an karon igsoon kining mahitungod, no? Sa bahandi, no? Bahandi dinhi sa kalibutan, no? Kaya mga tao, kayo bang mga tao mga igsoon, no? Nakalimot na nga dunay Dios tungod sa ilang bahandi, no? Nalimot na ang ubang mga tao nga dunay Dios tungod sa ilang bahandi, tungod sa pagpangitag bahandi. Nakalimot na sila nga dunay Dios nga tag-iya sa tanang bahandi. Hallelujah, no? Muna nga atong tun-an karon igsoon, hallelujah, dinhi sa hallelujah nagingon ang pulong sa Ginoo diri sa Panultihon 23:4, no? Kung doon na mo'y ballpen o papel mga igsoon, no? Isulat sa papel o basa sa inyong Biblia dito sa inyong balay kung doon na mo'y Biblia mga igsoon. Kung doon na kay Biblia diya igsoon, pwede ukbi ang imong Biblia, basaha. Panultihon 23:4.
Nagingunang pulong sa Ginoo. Pagmatngon nga dili ka maugtas sa imong pagpaningkamot nga madato